Sa pagkasunod adlaw, nakita ni Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya miingon, Anaa ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang akong gipasabot sa pag-ingon ko. May tao nga moabot sunod kanako, apan labaw siya kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matawo. Kaniadto wala ako makailakon kinsa siya, apan mianhi ako nga nagbunyag pinaagi sa tubig, aron ipaila siya ngadto sa Israel. Kini ang pamatuod ni Juan. Wala ako makailakon kinsa siya, apan ang Dios nga nagsugo kanako aron pagbunyag pinaagi sa tubig, miingon kanako, makita mo ang Espiritu nga mokunsad og magpabilin diha sa usa ka tawo. Siya mao ang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Unya nakita ko ang Espiritu nga mikunsad gikan sa langit, sama sa pagtugdon sa usa ka salampati og mipabilin kini kaniya. Nakita ko kini og sultihan ko kamo nga siya mao ang anak sa Dios.